Good morning, people of the world! Ani, nasad ko magpabadlong sa inyo. Maupay pagmata na ko, guys. Karon ang atong buhaton is mag-andam po pamahaw. Kamo, nag-andam na ba mo diha? Pag wala pa, hala. Puyugi ko mangandam ta. Ang atong pamahaw for today is manguha tag gulay. Manguha tag gulay kay magbulay ta. Maglawin na naman. Nakoy isa ka punuan nga okra dito sa baba. Atong kuhaan. Wala na ako na atin man, guys. Kung ako man ang guwang na. Ito na yung kuhaon ang bunga. Ay, my God. Tapos sa rooftop na asod tayo. Okra dito, magkuha ta. Lauoy is for good health. Good health na lang. O, may kwarta. Good health. Nara atong mga gulayan dito sa taas, guys. Ang ako ang kamatis is namunga na. Thank you, kamatis. Flex na ko pag magbunga na gid siya. Ang akong okra is naala. Wala siya iduha ka bunga. Ay, naguwang na sad. Wala na to natin man siya ukuha mga palangga. Guwang na gid ang duha. Nabali, kunin na lang ang atong pangsagol. Wala to natin man ukuha. Sunod, ang atong isagol is